Pag-ampo alang sa kalig-on sa matag pamilya. Halangdong amahan, among magbubuhat. Akong gipangamuyo karon Ginoo, ang kalig-on sa matag pamilya, sa matag nasod dinhi sa kalibutan. Hinaot nga buligan mo sa imong kahayag ug abunda ang matag panimalay. Lakip na ang matag pamilya nga naglisod sa ilang kapuy-an ug panginabuhian. Hilabi na kadtong nagsagubang sa mga hulga sa ilang kinabuhi ug kabtangan. Ginoo, tabangi ang mga pamilyang biktima sa mga kalamidad, biktima sa giyera, biktima sa kadaot ug ubang pang mga disgrasya, biktima sa pagpanghasol, pagpanghulga sa mga dautan. Ginoo, panalipdi usab tong mga pamilya nga naa sa taliwa, sa sunog, sa mga kagubatan, sa baha, sa linog, sa bagyo ug uban pang mga disgrasya ug kalamidad. Palihog bendisyon niya mga ginikanan nga hatagan sila og kabaskog ug maayong panglawas aron nga mapadayon nila ang ilang pagpaningkamot nga mahatag ang mga gikinahanglan sa tanang miyembro niini. Lugwayi pang ilang mga kinabuhi amahan, ug hinaot hatagan mo sila og kalinaw sa ilang hunahuna ug kasing-kasing gikan sa ilang mga pamnimalay ug sa ilang gipanarbahoan o sa pagpatigayon. Huligi usab ang mga anak nga magsubay kanunay sa tamang dalan. Padalip di sila gikan sa mga dautan, sa mga daot nga impluwensya, sa mga daot nga gawi. Kadali na rin ang buhaton. Unta, di magmalampuso ng mga daotang tumong. Pagtuklod kanila sa pagbuhat og mga dautan, ug mga daotang tinguha nganha kanila sa uban, pamilya man o dili. Hinaot nga magpabilin silang maampuon ug masaligon nganha kanimo. Magsubay kanunay sa kahayag nga imong gihatag kanila ug dili pilion ang mosunod ngadto sa mga sukwahi ug kangitngit nga magbutang kanila sa peligro ug disgrasya. Giampo ko palihog ang matag miyembro sa pamilya nga nausab sa layo. Hatagi sila og maayong higala nga mag-amping usab kanila samtang naa sila sa halayo nga dapit. Ginoo, hilabid na sa lugar nga adunay kagubot ug giyera. Tabangi sila. Taklubi ang matag usa sa imong proteksyon ug kahayag. Giampo ko usab unta sa matag adlaw. Mabatunan sa matag pamilya. Ang imong grasya maghatag kanila og igong kusog ug inspirasyon nga magpabiling masaligon sa pagtuo nga naa kanimo. Daghang salamat sa imong gugma ug kaluoy amahan nga sa tanang takna wa mo kami gibiyaan. Hinaot dunggon mo kining pag-ampo. Amen.